Okay. Ito mo ka ng game! Ito mo sa mga dalong kadini? Ay! Nga, di alam yung kamutiano ka sa gingaw pagbangkan! Wala, puli ko. Asa na kayo naman traffic? Nadugay man ka nakaabot. Dugay mo kanidunggo ang barko sa airport. Na, ingon dito ko sa imo nga magbas na lang kang. Kuan, aron dito ka ma-traffic padayo. Sus, may gani ba? Kaysa isayo pa ka nakauli nga, wanang ulan. Magalit yun na, wag ko na ulan. Mao gani, sus, ginoo ko. Saan na sila din na? Tapos ako di ay! Saan na bulunong mga iro? Kisa na inasyawan. Kada! Oh. Ako na magbangko, ano niya? Ang saan man na ninyo? Ano naman, naaman mo din eh? Mungot lagi ba? Paano mga sirok? Ikaw mga sirok, bigay kayo sa mga naon. What? Pamahawa mo na! Ipaila-ila mi wad biwad. Pamahawa mo! Pamahawa! Pamahawa mo na, pamahawa! Wad, sige na wad pa. Hindi mo mamahawa. Wad. Ay! Pamahawa na, me! Pamahawa na, me! Samo kayo mo, ha? Mga, kung galing nasa kayo sa magdalan! Kisa na ito sila, te. Ay, mga silingan ako diri nga. Karon pa nakita siguro og dalagat din sakto. Kay nga naman sa ni. Kaya naman sa no. Wad. Ano ba? Ay, hindi unsa man na ninyo. Hay lagi na siguro mo. Irigals lang mi wad. Sorry guys. Sakit ini. Sino kay ka ba? Pamahawa mo da, pamahawa mo da. Pamahawa mo. Pamahawa mo da, pamahawa mo. Sige na wad. Uy. Asa? Lagay. Asa mo tawo pag umanggunuan lang. Lagay. Asa ni ay? Uy! Bulkit magre-leaders na no? Ay! Ano niya? Dahil wala nila may kasagutan! Mga tuhanan eh! Ha? Saan mo? Magbalay-balay raman mi wad. Balay! Balay! Okay. Ito ko sa mga dalong kadini? Ang maramang budde. Kung sino ka okay, ano nga kasagutan? Ikaw binibir ha? Kapag mga lider ha? Murkin mo mga buwan ha? Magbalay-balay regali mi. O saan ka? Sinayan ka? Na, dalo mo sa kasutingan ng mga babae? Dili man ko silayan. Siyempre balay! Magbalay-balay regali mi. Ipati ko na dili ari ito, mo rin pabalay-balay. Mungulit lang din, mungulit ka. Uy, ay, pag-uwi na nila. Wad. Mga hanggaw na, mga hanggaw. Wad. Di mo mamig mama o papa wad. Wad. Mama na among mama. Mututoy pagali mi na. Ito, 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 ito,